labas mga motor dari. Uy. Makarga baka ngid isa ka biyahe ning kargahan eh. Sir. Pwede mo kuan ko sir. Pakarga kuan na ba dagang kayo mo bakwit nako kay dipalayas ko dia sa kuan oy. Nakipuyo ra man ko dia. Ay. Mura na. Oh, kana tanan. Kaya nimo na? Ay sus kaniwa nga na biskan pag iapil na mong tugkaran. Sige. Na, igail na tani kay para makauli na ko sa mo ah. Ay sa boss. Kung nata mo gaid boss, kabalo na kas patakaran dire. Patakaran. Ingano dayon sa di patakaran dire. Ani mo ni siya boss. Murag madakan ni gani boss kay lain-lain man siya pumasahe boss. Kini siya daan, sa isinta na siya daan, pumasahe yan eh. Ya kini 40 na siya boss. Kini 40. Kini siya 30 ni siya boss. Kani siya boss. Pwede na siya 15 boss. Kay bulingon man. O kini siya 40 lang siya po na eh. Kini siya boss, murag 50 lang siyang duha. 50. Kining kan boss kaldero, murag nagkatahop pa man eh. Sa may kinahon niyo boss, tahop ng kinahon. Grabe po ng tahop. Sa baboy na boss, di pa kan ang nagbaboy ni mama ganing na. Kani boss. Basta yung hugawan ni boss, murag. Pwede na siya 50 boss. Hugaw man, wag pwede taklog. Unsa man ni boss? Apil na eh? Ayo, apil na. Kay panghaling ko na. Murag, bukat-bukat niya siya. Sa isinta ni siya boss. Sa isinta. Okay ra ka? Sige ah. Dili na puta sa... Boss, na problema ko ba? Sila ka. Sila may pliti aning hagdan. Kuan boss, hagdan sa balay. Uy! Kuan ni ba, bugat ra ba? Bayo at ani rin. Sige lang, kay daghan mga karga. Pangyaw lang tika. Oh. Pwede na nag-6 pesos lang na. Kani? Oh, size lang. Barato lagi niya, dako man. Hindi ko manta. Sige. Sa ato, pamubarato pa ni kay mas dako na. Murag wala. Kaya tamot boss, kini lang siya. Sige. Sila may pliti aning bangko na ko boss. Pwede na nag-1 to 50. Dako kami siya boss. Sige, balansin mo lang na ito na ron. Okay naman ka, kasi madakan ka. Kaning kuan boss. Kaguran na ko, pila man eh. Ganda man kayo. Mau mo ni siya katong ginaan na ano? Ginakagdag lobe. Ay, mau ni siya? Pila man eh. Na, mahal yun ni boss, kay basin mahagbong niya. Makailis ka, wala ba ni samuha? Pila na? Pwede na 500 lang eh. Okay ra? Boss, ano ba ko idala silbo? Pila pliti ani akong sin? Okay, 250. Sige. Oh. Koy lang isa boss oh. Nakoy lamisa. Pila man eh boss? Pwede ra ni 100 lang ni. Ha? 100. 100 ni? Na. Wala dako na ikang bayaran ba? Okay ra ka? Kira kay para amin sa mga kayo para madala lang sa mua ba? Oh. Problema po ko ani akong hus ba? Pila Ay kay? na. Pag madakan jud ka na kay by metros yun siyang pamsayan eh. Ya 100 meters man eh. Tagpilang metros ani? Dire 4 pa kayo naman eh. Na 400 day ka ini. 400 Sige. ana jud. Para madala lang dito kay ang tubig na mo. Uy, nalimtan akong sugangan boss. Kuan. Ay, wala na mo ni apil ganina? Wala pa na napin. Sige. Pila ni? Pwede ra nag 100 lang duha. Minta. Boss, kalaso lang yun boss. Lah. Kani akong kuan. Ladder na ko bagay. Sa ako magod ning dos andanas boss sa rooftop na ko ba? Sa rooftop. Pwede 250 lang na. 250? Oh. Sige boss, igaid na ni boss. Ani. Ako na bahala na boss. Relax ang kada boss. Abe, kapuya gaid boss oy. Nyaman. Ako na ta? Sige tara. Wala naman. Gaid mo ka. Dire ka? Ha, di ako sa liyo. Dire ka? Uyo ra ko. Ay gihok boss ha. Sige. Saan? Basta na? Rota? Ha? Okay. Hinay lang boss. Hinay lang boss. Boss. Ah, paano masakit to? Boss. Masakit to. Boss. Okay na ka, boss? Nah, iti mo mong liw ka, god. Kanang kaambog iro ni mo gikarga ni mo tanan tanawan ni ron. Ang kitsa ni karga ngay muha man eh.